Mibangga kining modern PUJ sa usa ka traffic light human matud pa milihay sa usa ka paliko nga dump truck sa may Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Ang dugang detalye sa live report ni Femari Dumabong. Fem? Luan misuway matud pa og beating the red light ang maong modernized PUJ hinungdan sa disgrasya. Nahitabo kini alas 3:25 kagahapon sa kadlawon sa San Isidro Junction northbound. Sa pasiunang investigasyon sa Talisay City Traffic Police o City Tuda, ka-caution to stop na ang traffic light sa habig sa modernized PUJ nga nagsubay sa Dan San Isidro paingon sa Barangay Poblasyon. Samtang ang truck gikan sa south nagsubay sa Cebu South Coastal Road para right turn paingon sa poblasyon. Milihay matud pa ang modern jeep ug didto kini paingon sa traffic light. Atol sa hitabo, dangog ang Dan kay gikan nag-uwan. About to stop na siya kay ang nakita nato sa maong kamera, nakita nato dito nga amber na, no, caution na, no. Apan may pugos gid siya pagtabok hangtod nga ni apply ni siya og brake, hangtod nga ni lubag siya sa iyang manubila didto paingon sa ato ang traffic light. Maay na lang nga walay pasahero nga sakay sa maong modernized PUJ. Ug nakaangkon lang og angol ang maong driver. Pasado alas 7 kagahapon sa buntag na nahingpit nakuha ang PUJ ug ang naggubang traffic light. Hinungdan nga nakatampo kini sa paghuot sa trapiko atol sa peak hours. Abagahon inuon sa tagduma sa modernized PUJ ang gastuhan sa pagpaayo sa traffic light. Og sud sa duha ka semana magamit na pag-usab ang maong traffic light. Ko kaayo nga posibilidad nga bisan pa og unsa kapilit ang imuhang brake pero anha pod magbase sa imong ligid, mahitabo gid ang pag-slide, madangog ang kining maong pagpadagan nimo sa imong sakyanan. So ato yung likayan ang pagpakusog sa pagpadagan unya human mogamit ta sa ato ang hazard kung panalitan tan-aw nato nga murag mungit-ngit na ang atong palibot. Sa laing balita, usa ang patay samtang duha ang naangol dihang mibangga ang usa ka bonggo o cab-over truck sa naghunong nga delivery truck daplin sa National Highway Barangay Tulik, lungsod sa Argao, alas 10:30 kagabi. Nakala si alias Jean, 29 anyos, kisa naglingkod sa passenger side. Naangol ang driver sa bonggo nga si alias Ruel, 64 anyos, ug si alias Jomar, 30 anyos, laing pasahero sa maong bonggo. Ang tulo taga Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcoy. Sa investigasyon sa Argao Municipal Police Station, nagbiyahe gikan sa Talisay City padulong sa lungsod sa Alcoy ang bonggo. Samtang ang delivery truck nagpark sa outermost lane sa National Highway paatubang sa south. Gikan nagdiskarga og mga construction materials. Atol sa panghitabo, nag-uwan og dangog ang karsada. Nasuta sa investigasyon sa kapulisan nga ang left portion sa delivery truck ang nisiwil na ug giingong walay gibutang nga warning device. Ug wala usab nag-hazard light samtang gipark kini sa ngiob nga dapit. Wala matod pa mabantayi sa driver sa bonggo ang naghunong nga delivery truck. Hinungdan sa kusog-kusog ang impact sa pagkabangga niini. Nakaangkon og grabing injuries ang usa sa mga sakay ug nakabsan gyud sa kinabuhi. Luan ang driver ug ang laing pasahero sa maong bonggo ang anaapa sa tambalanan samtang ang driver sa delivery truck ang gidala sa police station alang sa dugang investigasyon ug kun unsay mga tulubago niini kalabot sa maong disgrasya. Luan, Daghang salamat, Femari Dumabong.